Pipila na lang kaadlaw sa dili pa ang adlaw sa mga minatay karong weekend. Nunot niini ang Cebu City Traffic Operations Management Office dunay traffic advisory alang sa mga moduaw sa mga samang sa syudad karong Nobyembre 1 ug 2. Aniya ang traffic advisory sa mga samang nga gipost sa sitom sa ilang Facebook page.